guys. Uy, uwan. Wala kong itsura guys. Uwan kaayo. Nagapayong ko. Ikan ko uguan ka ng nagpa-print ko guys. Sumarit ko baka. Trya na ako. Kaya gisugot ko lagi ko sa kong banana. Lion la daw ang baka o wala ba daw kung magkuhan ka ng maglambod ba. So ako na lang hapitong bisag uwan. Kalalaban. Kaya gisugo ta. Sumara ng baka guys. Ang higot ara. So akong lion og kanang wa ba siya naglambod. So wala man siya naglambod guys. So uli na lang ko kay ingon ra man akong bana nga lian na daw ko ang baka. Wala ba daw ko na magkuan. Magitugnaw ka? Uli nga rin silong sa mangga. Dari. Napod ang baka. Mura gitugnaw. Tugnawon kaning tawo. Baka pabaka. Inuot pas baka. So muuli na ko guys kay man ako kuan tan-aw sa baka namo. Wa pa jud maglambo. Sayo pa jud kayo guys. Nag-uwan diri ah. So niadto man ko kuan guys kanang sintro jud. Pa-print lagi ko sa kuan kanang ay nagtunok ani. Nagpa-print man lagi ko guys sa kanang back to work sa kumbana kay naka-absent siya gahapon. So giubadan na lang pud nako. Kay namas kuan kanang sa akong cellphone na save man ang iyang back to work. Ako wala siyang tubig. So muna kong itsura guys oh. Napalit na lang po kung ano kanang fried chicken ba para sa akong mga anak duha. Naguli nila nagkaunto sila. So uwi jud to inyo nga namahaw nagkuan to sila. Nagkaon to sila gluto kanina. So palit lang ko fried chicken. So pauli na ko guys. So mga dyan na guys oh. 30 oh. 30 nabasa jud ko. Nabasa. Layo-layo ko po niya akong baktason. Kasabot man ho guys nga among pasudlong among kuan among balay sud kaayo sudlunon kaayo. So basta magsigi nga nig-uwan guys, mao na oh. Ang dalan, oh. Murag ka ng bag-ong gikuan. Asin tadahan, oh. Perting lapuka. So among motor dari ah, sahay makadalin as. Pait taning dalana ay. Kanos apaka ni ma kalsada. Padung sa amo ajo, layo jud no. Bagtasunon siguro. Gikan sa kalsada o gikan sa among balay bro. Kuan siguro. Nga. Ato na lang estimiton. Kanang mga 10 minutes siguro. Or 15 minutes na diha ah. Ito mang layo ah. Pag-uog ka ng kuan kanang sintro ba guys, wala lang ko nag-video kay saan man nga uwan lagi ay. Basa ang cellphone nga nagdali pug ko kay maliit na pud akong bana. So pauli na lang ko nag-video. Kay wa may lingaw pag istorya. Video-video ko kakurang usa ay makakita diri ron kay nga buang man siguro ng bayhana. Lingaw-lingaw lang ba pang pag-good vibes sa kuan kanang buntag. Papugoy pamahaw guys. Kuan ra ko. Nag-energy. Naglaba ko gahapon o jud masampay di malas. Di malas jud kayo guys nga maglaba ko ba. Uwan pagka naglaba man ko gahapon sa hapon. Tas karon unta to na ko isampay sa buntag. Ana. Saon pa ba pagsampay nga uwan naman eh. Saon naman. Ako nila itong waswasan niya butang daw na inya hangir lang ko na ako kapuyan lagi ko kanang kuan guys ay kanang maghangir-hangir pa kay hangir pa nimo kaman pilon tanggalo na po dahil kung mas maayon itong nasampayan basta gawas guys kay kanang kuan kanang diretso ay butang dira ilapag sa kuan
O pilon. Kato ay magpatanggal-tanggal. Magputo ko ng hangir guys. Magputo ka na magwan-uwan. Ay, sus. Pul kayo. Kinilaging akong dua ka bata lagi guys kay sigigliwan. Pero sige lang, ana mo yung bata guys, magsigigliwan. Sagdan. Ang kita mga inahan na magtipid-tipid ta. Magtipid-tipid tagliwan kay sus. Mahal bang sabon? Nya kapag maglaba guys. Usay nga ni, magwashing niya lang ko usay. Dili majid ko ingon nga kanang magwashing guys kay kanang kapuyan ko. Kapuyan ko magwashing. Magabuha-buha. Mas mayon tong kamot ra gamiton kay. Oh, diretso kuskus. Paghaman op. Labay sa kuan. Oh, waswasan. Yeah. Magwashing kay kapuyan ko. Suwapot na ko naabot guys. Sa mong balay. Gihangos in town og Baliwan Port. Buntag sayo pa. Kay igor man lagi ko gihatod sa kalsada guys akong bana kay di na majud ingon nga mosulod diri kay namalit na to siya lusot sa iyang work niya. Dali-dali nga nito kay nabasa pud na nabasa na nga nito. So, ako na lang ning ari. Abot guys. Abot ko.